adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 15 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 12, bersikulo 1 ngadto sa 8. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an latas sa kaumahan sa trigo. Gigutom ang iyang mga tinun-an busa, nangutlo silag mga uhay sa trigo aron ilang kanon. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, miingon sila kang Jesus, "Tanawara, dili ba supak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinun-an nining adlaw igpapahulay?" Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamu makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? May sulod siya sa balay sa Dios ug siya ug ang iyang mga kauban mikaon sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan kay ang mga pari raman ang gitugutan sa pagkaon niini. Ug wala ba diay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng igpapahulay ang mga pari sulod sa templo nakalapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila ilha nga nakasala? Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung nakasabot pa lang kamo sa kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nagingon, kaluoy ang akong gusto, dili mga halad, dili unta ninyo pagkasadun ang mga tao nga walay sala, kay ang anak sa tao mao ang magbuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.